sa kataas sa atong ebanghelyo para nako ang usa sa mga sentro kaayo nga mensahe nga maoy makapalipay nato mo nang gipili sa tingali ning pagbasaha para niining Litary Sunday mao ang reconciliation, kanabang panag-uli, panagsumpay, pagbalik. Lingi ay mong tupad ing naway na nga putol sa inyo, naway na nga bugto, way na putol. Pila ka kabuok ron banag asawa wa na magtagdanay, pila ka kabuok ron mga managsuon wa na magtagdanay, pila ka kabuok karon mga managsilingan wa na magtagdanay, mga office mates, mga classmates, apil na sad ang mga crushmates wa na magtagdanay. Pila sa kakabuk pari karon ang wa na magtagdanay, mga madre wa na magtagdanay, og labaw tanan pila ka buok mga politicians karon ang wa na magtagdanay, nagsige nagdinaotay. Makaguol gid nang maputol ang atong relasyon mga igsoon. Ang amahan sa gitawag natog prodigal son nasakitan kay giputol sa anak ang iyang relasyon sa iyang pamilya. Gikuha niyang iyang bahin, nilangyaw siya glayo o giwaldas niya ang kwarta. Kining makaputol sa relasyon ang murag gunting wa gilain kana gyung sala. Ang sala mo na kon gusto ta nga malipay kay ang dako kayong kalipay kana magyong masumpay og balik atong relasyon, reconciliation. Unahon gid nato pag atubang ang atong sala nya magbasol ta og mobiya sa sala. Mao na ang anak nga buangon kayo nakahuna-huna sa iyang sala sa dihang naglisod na siyag maayo kay kini manggong sala mga igsoon gawas nga muputol na siyag relasyon, mudaot og mupatay pagid nagkinabuhi. Nya kining word nga kinabuhi duha ni kabuk meaning existence og joy or kalipay. Naidaghan nato dinhi buhi pa, gaginhawa pa, pero wa nay kalipay. Kana gipatay na sa sala ang iyang kinabuhi nga ang meaning kalipay. Gilingay mong tupad ang di mulingi patay na. Lingi ay mong tupad ing na happy ka, ing na happy ka karon. Naagi mga naong nga wa gyud mulingi patay na, patay na. Naghambin og mga kasakit kay naidaghang nga putol nga relasyon. Malipayon kaha si Marcos team karong panahon na, malipayon sila. Ambot lang si Duterte team malipayon karong panahon na. In general ang atong mga kandidato, mga kaning kandidata, mga kanini ang mga independente ug naay partido, malipayon ka sila karon. Adtong March 28, 2 days ago, nag-birthday si President Duterte. Gipakita dito nga sa atong social media, mo ni nakanindot kay makakita tas tibuok kalibutan in just one click. Nakita nato diha sa social media nga tibuok hapit ay ingnon talang tibuok kalibutan kay tibuok Pilipinas pod pasabot majority sa mga lugar sa Pilipinas ug daghan kaayong mga nasod nga naay mga Filipinos OFW nang gawas og naghimog prayer rally og celebration para sa birthday
ni former President Rodrigo Duterte. Wala pa'y tao sa tibuok history sa kalibutan nga politician, government leader, presidente for that matter, nga gihalaran og samang kanini ang pagpasidungog nga matud pas estimate niabot ko og mga 10 million katao ang nagdungan o gawas o nagpundok-pundok labi na gid dinhi sa atong nasod aron mosaulog dili sa kalagot nasa may ubang naglagot no dili sa pagsigi og kananaang kasubo kung dili kalipay nga nagsaulog sa 80th birthday ang ilang gipanghandom ang mga buhat ni former President Rodrigo Duterte nga mao'y nakatandog nila. Although naasay mga buhat si former President Duterte nga nakasakit sa balatian sa pipila nga mga Pilipinos o katawhan. Mga igsoon, si Jesus mausad ang iyang nahitabo. Naay pipila nga nasakitan sa iyang gipangbuhat apan kinabag-an sa katawhan sa kalibutan hangtod karon nalipay gyud sa gibuhat ni Jesus. Mao ni siya ang timaan nga nabuntog nato ang sala. Si Jesus perfectly gibuntog niya ang sala. Jutay ra ang nasuko o gipatay siya, daghan kay nalipay hangtod karon. Si President Duterte doon na sa siya gitawag og war against drugs, against corruption, against terrorism sa atong nasod paglingkod niya pagka-presidente. Dili perfect ang iyang gihimo, daghan sang nasubo, daghang nasakitan, daghang nagduda, pero nakita nato karon na kinabag-an di ay sa mga Filipinos na lipay sa maong buhat niya. Ingnon talang kinabag-an kay wa may nigawas sa daan nga daghan sama kadaghan adtong nanggawas pagsaulog sa iyang birthday og mihandom sa iyang pagdumala sa atong nasod. Dili kalikayan nga naagay masubo sa atong buhaton na asay malipay, pero ang nindot kung daghan ang malipay, jutay ang masubo. Sa gibuhat sad sa amahan dinhi sa atong prodigal son nga istorya, daghan kay nalipay ang ilang mga tao nagsayaw apil na tong iyang anak didto sa ilang balay, pero dunay usa nga wa malipay. Kinsa man? Ang maguwang wa malipay. Jutay ra, usa ra siya, pero the rest nagsayaw, nagngaon, nagparty. Gilingi ako no imong tupad. Yung nalipay ra ka ni digong. Nalipay ra ka digong. Na. Mao na ang una day natong tan-awon mga igsoon sa atong kinabuhi kanig yung pagbuntog og sala. Kay once mawagtang na ng sala, ang reconciliation dali kay himuon. Mawa na ng imong anger, imong pride, imong lust, kana na ang imong greediness, envy, laziness, gluttony. Mawa na gani na siya sa atong kinabuhi or muminos na siya, munindot dayon ang relasyon. Unang iampo nato ang atong mga leaders sa simbahan o sa atong gobyerno nga ang ila untang buntugon ang sala. Muna ako sa nang balik-balikon din unsa man gyroy nag-unang sala sa atong katilingban. Kana bang gitawon tog public sins? Mag-una ginang corruption, graft and corruption,
billions ang atong nawagtang ana, makasubo kaayo niya dayon kaning drugas nga maoy ni himong mga adik sa daghan kay nato rong mga tao niya kanina sang violence, patay related sa nis drugas karon hapit kada adlaw kadungog na sa tag gipangtulis, gipatay ana kahada adlaw tungod gyapos drugas niya kaning atong gitawag og immorality, sexual immorality, prostitution, ana kinabitay ug uban pa mga sala man nga makabungkag o kaning pagkakuwang nato sa gitawag nilag accountability o transparency sa ato mga officials sa gobyerno nga naglingkod diha sa mga panudlanan o mga opisina. Wa sila siging pamakak, siging mga fake news sa atong mga social media. Mga sala man nga makapagubot nato, mamiya na ta. Diri sa unang pagbasa, sa dihang nisunod na gyud ang mga tao sa Ginoo, nabalik dayon ang ilang gitawag og kaugalingnan, freedom. Nya nisugod na sila kaon sa mga pagkaon nga ilang nadawat gikan sa yuta nga ilang giugmad ang gisaad sa Ginoo ug nawagtang na sa tong mana katong magsigig-uwan nganuman kay na balik naman sila sa pagkagawas noon, dili na sila mga dinaog-daog ug ulipon. Mo nang nakaingon ang atong tubag sa Salmo, tagamtama sa to tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Gilingay imong tupad ing na nakatilaw na kas kaayos Ginoo. Katilaw na mo. O wa gani katilaw ang imong tupad patilawa. Kinsa may mo patilaw niya sa kaayos Ginoo kita. Unsa may atong ihatag gugma, pasaylo ug pag-alagad. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, hisgot na sa diri og reconciliation na niingon diri ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon pagpakig-uli kanila ngadto kaniya ang kaning mga makasasala dili din na iphos Ginoo atong sala kung dili makig-uli kita muna kung ato ning itan-aw dinis atong simbahan kining tanan nga namalit og slots kamong sigig palit og slots nakahatag mo kalipay nato. Congratulations. Pila na may atong slot karon. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto 53,987 na atong halin, 6,013 slots na lang ang nahibilin, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 ang atong nadawat na. Nya katong atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para nis atong Holy Week celebration o Fiesta celebration, 13,886 na ang atong halin, dako-dako pangkuwang, napay 56,114 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya ay 12 slot challenge nga tag 1,200, 490 na ang atong nadawat. Nya katong atong itabang ni Father Arnel ang haligi para ni Mama Mary HPMM 8,752 na ang atong halin. Naapay 3,248 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 20 slot challenge nga tag 2,064 na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Unsa bay nahitabo aning namalit? Ilang giwagtang usa ang sala sa kadawo, kanang kadawo. Nabuntog nila. Congratulations. Lipayon mo sa Ginoo. Atong iyampo ang atong mga
opisyal sa gobyerno o kaning mga kandidato nato nga unta mamiya sila sa sala. O ang ato sang pilion nga mga kandidato kana gyung mobiya og sala. Unsao man nato pag ilang i-condemn sa ila karong mga pangumpanya diha nga makita nato social media, kana bang kinasing-kasing nga ilang i-condemn ang mga public sins. Labi na ning corruption, drugas, violence, hunger, lack of transparency, mga social evils man ni siya o mga immorality, etc. I-condemn gani na nila pasabot ang ilang kasing-kasing wa mo uyon anang mga sala. Nya mo ni atong butaran, kadtong dili mo condemn, ato na lang sa ato silang papahuwayon. Aron nga dili mo samot kagrabe ang pagkabahin-bahin nato, pagkabungkag nato. So atong tan-awon ang ilang kinabuhi aning mga nanagan karon. Unya sa ato sang kinabuhi dinhi sa simbahan, niya na magita simbahan, ato sang tan-awon ning atong kinaiya, ni haom bagyod sa kinaiya ni Kristo. Sa atong ebanghelyo, ningon ang Papa, dong kining imong igsuon na wala, napalgan karon, namatay, nabuhi karon. Malipay unta ta kung dunay mga makasasala nga mobalik sa simbahan. Dili kay masuko noon ta. Kinsa ninyo dinhi ang malipay kung naay kriminal, labi na gitong nagpatay sa imong igsuon or sa imong anak, unya musimba karon, unya magkatupad pagid mo lingkod. Kinsa nimo mo ingon, peace be with you. Mana ka? Or bisan na lag minus-minusan na tog jutay, kabit sa imong bana kaniadto, unya nagkatupad mo lingkod, mo ingon kang peace be with you. Congratulations kung imo nang buhaton. Sige, manindog na ta o gatong ipadayag ang atong pagtuo.